Guys, nakulong din sa coin guys. Pandesal guys. Hindi sa balulong guys. Nga talikaw nilang pandesal guys. Yung lamig ko guys. Ay, karabong kita nila guys. Mga ipilahan nila guys. Nga talikaw guys. Yung lamig ko guys. Yung pandesal. Talikaw guys. Yung paintil na ko. Lama. Kaya itong tistingan. Ipilahan mo. Cut out na yun. Cut out na mga yeah. Ito tupan. Ito. Bulot be ay original be. Ito sa nila pinaka ano There's good. yeah. Ready? Ready? 40 garlic. 50 kayo bang mga garlic? 30. Tukang pang garlic na. Original ang imo tayo. Tapos 40. Tukang original lang. Manulong natin. Ang salat. Butter